mama, don't stress your mind. Isa ka to, kay kung uno kay parang gagwanta. Ang buto ay naunsa ni gibati man noon eh. Pero kaya lang kay gwapa mo ko na usahay. Iyon sila kay araw kay kuno ko na nabuang na ni Ron. Giatay lagi ni mga tawhana oy. Gwapa ba ko? Huwag ko kapalo. Ako na-inform do. Kaya nga mong akong lola sa unang alapad ko no kay kugnaw. Huwag ko kabalo mo din eh. Matangtan no? Sige lang, steady rin yung tanong niya. Atong ano, steady rin anak ay. Hait na mag-yung kaayon eh. Ay, kung gilab na kay katulogon ako. Sabay kay karang na. Lagpot karong. Sorang-sorang diha. Ay, kung sulsula kay sugit kita kang lola. Nawala man na. Unsa naman na, uy. Gapa mo po ka ni Adto. Sino tabuan na ron? Naman haitan eh. Kung di rin tayo sa huli, aawi. You don't know, tis the liar's my pig. Maglagot di ko ng mga tao nga plastic, no? Nami giting dauban. Bawjud lang. Bawjud. Mga tao. OA ba? Nami giting dauban, no? Nga naman silang sabad man ay sila kayo, uy. Bawjud ta. Bawjud ta kaayo. Wow. Inanak na yun na, no? True to yourself na yun ta, no? Maulagi na. Galit. Maayo unta na og kanang uban diha ba. Makamatas ka matuoran hindi palangga na ko siya. Kalabad ba nimo sa be? Ayaw kog sa muka kay mautra ba kaayo ka. Makoy labot. Ayaw samok-samok be surang-surang karon lagpot karon. Makoy labot. Usahay no makahuna-huna gyud niya. Guwapa man di ay mi no. Salamat sa Ginoo. Ayaw may glove na no kay usa ka man gyud ni. Oros-oros man ni magugma ani. This must be